Hello, what's up mga katuba? This is Mananggiti and P4, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga katuba, no? So karon mga katuba, wala pa ko i-upload ng mga katuba, no? Ng mga tukog dagat. So nagtiwas pa ko diri og kan mga katuba ng tanom sa Bermuda grass. So wala pa ko nahuman mga katuba, luwag pa kayo ang so mao na agi na ko tanan mga katuba. Yan. Ug pa dito pikas mga katuba. Tung nas likod. Yan. So gibalhin na po ko diri sa pikas area mga katuba kay kuan ang mga binhi mo akong kuan ni mga katuba, binhi sa progress o kuan akong kaunaan tong progress kay sayang man kayo. So pasensya na mga katuba, no? So diri pa gyud ako ang kuan akong content sa tanom. Yan, laglag naman kubukog agi mga katuba, no? Oh. So dampa sa taslapuko na ni mga katuba kay diri sa ako mag-focus mga katuba. So intro muna tayo mga katuba, no? So let's go. So mga katuba, ato sa ning lapukon mga katuba, no? Abisir na to kuan butang tong binhi. So lapukon gisa kayo mga katuba para pagbutang mo sa binhi kuan na nang humok na ni pagkuan pagdapi ba ora taga dulaan ni mga katuba. Kayo di taan mga katuba, di tamo kayo di mga kwarta. So narang binhi na ako katuba. So kini nga binhi mga katuba, adto ra ning yaging adlaw na ko na kuan na stuck ni siya, wala na ko nabantayan. So medyo ni yelo na siya mga katuba. Maniura ni mga katuba. So wala pa ko'y time karon sa kuan mga katuba, no? Sa mag-vlog og kuan. Anhas dagat, wala pa ko'y time. So kinahanglan yun nga ako sa ning tiwason mga katuba. Kay sayang po nga area mga katuba og dili ni tamnan kay kuan. Ang sagbot man gud kusog kay motubo. Sa bunsurag ulan. Mabalik na putas uno ani. Tapi-tapion na mga katuba para mapatag siya. Kung ginakan kay samot kay labong kayo ang binhi. Kung imo ginakanaon para mulubong ito iyang dahon nga taas. Medyo na po kaulan nun mga katuba. Kalugdog na ang kalangitan. So pag kumana ko ni mga katuba, wala po ni. Ito na pong progress akong itanom. Kay may mga progress ani, sayang kayo kung lukaton. Ya, dili siya matanom, malaya man gud. So ikuan na ako, alternate na ako mga katuba ba. Progress, Bermuda grass. Kay sayang yun. Ug di mo matanom ang progress kay dali ra malaos. Gawas og kining Bermuda kay palang abtan ni siya 5 ka adlaw di man ni kan pwede pa man ni mo itanom. So magluab sa ko og binhi mga katuba kay nahurot akong binhi sa Bermuda. So maglukat sa mga katuba kay kaulan na pod. So dali-dalion lang nato ni.
Tara mga katubaw. So kato lang ako pasiguan tong gamay lang nabilin kay kuha po ko sa progress na po na akong itanom to mga katubaw. Akong isumpay diyaw. Yan. Ano mga katubaw? Progress na. So diha na po ko magtanom karon mga katubaw kung dili mo ulan. Kay medyo kaulanon na gyud. So ito na kay kalangitan mga katubaw. Pasanta ni mga katubay, kaulano na. Tom ng langit. So may problema na siya mga katubay, bisang magkabaliktad-baliktad, mabuhi niya po ni siya. May Bermuda man ni siya. Ubord! So nagkarga na sila ng kuhan mga katubay, nagluab na sila kaya nagkuhan ka mo. 1,000. So ilan na ikarga karon nga sa akong luyo. Yan. So nagluab na sila kaniya mga katuba. Ilan na yung karga? 1,000 pieces na ilahang gilukat. So napay naglukat ito mga katuba. Dito nga side karon 1,000 yapon. Pieces nga kuan Bermuda grass. So naratan na nung gitano mga katuba. Yan. So ito pa dito mga katuba itong una na akong tanom. Dito. 2,000 pieces siguro ang makuha ning ako ang natanom na mga katuba. So medyo malangan-langan pag isa mga katuba. Langan-langan pa ni ma-harvest kay kuan gyud siya kanang gulang na kayo ang kanang yang binhi, gulang na kayo. So pag tubo na balik mga katuba, bag-o na siya mubata og balik. So watoy gwapo na din kay itanom. Kay di kan siya mong pagtanom mga 1 week or 2 weeks pwede na ma-harvest. Kay bata pa man ang kanang binhi. Kung nganin binhi ni mga gulang kantay kang mga 1 month ani ay ka maka-harvest kay gulang man gud siya kayo nga binhi. Yan pato na lang duulan ning nagkarga din mga katuba mo ni ilang gilukat kanina mga katuba. Yan mao ni ang progress nga akong gitanom ako pa ni dugangan. Yan mao ni akong area tanan ikan dito. So mao ni primero na akong gitanom. So nagawa pa akong tamnanan mga katuba. Mao na tanan boards. Dan. Pila ni ka boards? 2,000? 1,500. Ah, 1,500? Ah, 1,500 din ka boards ito. Abi na kung 1,000 eh. 1,500 din eh. Ah, si katubatan siya ko. Nagkuhan. Karga. Tumaw na yung gilukat niya ng buntag mga katuba. So, dito sila kakuha mga katuba. Sumbin kayo. So, napay nagluab ito mga katuba. Di lang tamo dool. Medyo kaulano na. So, ito mga katuba. Di lang tamo dool ito mga katuba kay medyo kaulano na. So, mumalik sa ako sa akong kuhan mga katuba. Kay para madugang-dugangan po di akong agi. Yan. Tumaw ni tanan no. Yan. So luag-luag pag akong tamnanan mga katuba, napay akong clearingonon mga katuba. Kini sa buton kayo. So ulayon lang siguro nako ni clearing. Ako sa ni tiwason og tanom ni diri mga katuba. Yan. So katong mga progress nga akong kuhaon ko mga katuba diri to nako i-transfer. Yan isumpay ako diri. So ara akong agi mga katuba. So murag dili na siguro ko makatanom sa progress mga katuba no kay medyo murag kabundak ko na gid ang ulan.
So taon-taon na mo bundak ni gini. So perting itumay kay kalangitan mga katubaw. Yan. So murag dira kutob sa ato ang video mga katuba no. So ugma na pud ta mga katuba. So next vlog lang pud ta magkita-kits mga katuba no. So diri lang sa kutob ato ang video. So, yan, ako ang tanom. So daghan kayong salamat to sa inyong paglantaw sa akong video no. Shout out ko sa mga subscriber o followers na ko no. So daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta sa Mananggiti MP4. So diri lang ko to ba to ang video. So God bless sa inyong tanan mga katuba.